up, Super Pang Super Migubay is in the house and again, and for today's vlog about atong last day na ako nga vlog about sa tabang. Murag sumpay po na ako ni kay goes like this manggod ang situation nga naaunta joy mo tabang nako para ma-boost ang ako ang channel which is Kinesia. So para magka-closure jud mi nga duha nga isip vlogger to vlogger, kapwa vlogger, nanawag siya nako and although manawag pudunta ko niya but wala jong ko'y pang load. Ana ko'y pang load but pang for download lang. So ako lang pasalamat ni ining tawhana nga dako kayo ko og utang kabubot kon ay permi man ko niyang gi-shout out sa iyahang siyang mga video o permi ko niyang gina-promote and hope so nga ma-okay na ang tanan niya makadto na ko sa ilang lugar o magkahimamat na nako ang ubang mga vlogger sa ilang isla which is dito. Dako iserote kay basta kay isla kot dito kot. So more ato siya ako igamay ka-share super fam nga kung naay willing nga mutabang nato no sumpay lang nito una kung naay willing mutabang nato ato alang pababaon atong pride di ba kay kun ang pride man god ang atong patubuon ng atong pride wala tay mahimo ana kundi parang pride di man na siya magpakaon na to dili man na siya mabuhi na to di ba kung ay mutabang nimo pasagde tambayayong ilang pod kay once nga kanatawanan mo tabang nimo okay yung magtinabangay mong duha once nga nakay talent nga ana nya napsitan nga ana kung magdunga na mo magkaubanay mo de mo boom mo diha so more na siya super fam kung gamay ka-share ni ining takna og ni ining panahon na more na siya yung clip lang ni nga video which is nagdako lang jud nako nga kalipay nga naagi tawo nga mutabang nako so once na may mutabang nato di good nindot nuan kaayo mas muboost ang atong ang kagalingon ba mas muganahan ta kay naa jud tawo nga andam nga mutabang nato bisan kuan ba bisan may ragong butang pero para niya gamay rang butang pero para nato dako na appreciation jud nato mas wala o nato ang pride kaysa mas padako nato ang appreciation og sa effort sa usa ka tawo nga mutabang nato di ba once gano siya mutabang big na kaayo na nato nga utang kabubuton o utang na loob ba so kung na mutabang pasagday lang muna siya so naibalik na po sa akong istorya sige lang gabalik ni o maulang na siya super fam akong i-share na ining panatak na o salamat and thank you for watching bye love you so pa nakasubscribe subscribe para picture update kami sa pang vlogs na ko super amigo bye